good morning sa mga tigpaminaw. Yes po, ma'am. Naay gusto masayod ma'am bahin sa kining update sa SSS. Kung kumusta daw ang operation karon sa inyong opisina ma'am, kay marag sunod-sunod man po daw tong mga suspension or kining work from home. Today ma'am, unsay set up karon ma'am? Since kagahapon ma'am, na sa office ang tanong personahe sa SSS ma'am. Okay, so pwede na makatransact ang mga miyembro o kani magpamiyembro po. Yes ma'am, pwede na kayo sa mag-transact ma'am. Okay, thank you ma'am. Ma'am, balhin ko sa pangutana, naay mangutana karon kung naa ba day calamity loan ang SSS kay sunod-sunod ang nahitabo nga mga kalamidad, baha, sunog, linog, ma'am Greta. As of now ma'am, wala tayo gina-offer na calamity loan for Mindanao area. Hulat ka ma'am, kintahay ma'am, mag-declare og state of calamity ma'am. Dili man po na whole Mindanao. Kung kinsa lang yun ang apektado ng mga probinsya o mga city na mag-declare og state of calamity. Okay. And if ever ma'am, naaman, unsay pamaagyan na ma'am? Pag maanay state of calamity ma'am, i-determine na sa Social Security Commission ma'am, kung mag-abri ba ito og calamity loan o mag-offer sa calamity loan sa mga members. Usually ma'am, nag-offer yun og calamity loan kung naana ng state of calamity na declaration. Okay, sige po. Thank you ma'am. Balhin po ko sa pangutana. Dinhi kung pwede na ba daw magkuha ma'am og SSS ID? Mapaday ID dinhi ma'am si Chan Gutierrez ma'am. Okay. Depende kung kano sana siya gipa-picturean or gipa-capture, no? Siguro kung mga 2019, 2020, wala pa gid na siya. So, maghuwat man dito sa text message niya na. Okay, sige po ma'am. Dugang na pong pangutana ma'am, gikan usab ni sa tuang suking tigpaminaw si Loreto nga taga Davao Oriental diha sa may Sigaboy. Mangutana pud siya ma'am, unsa daw ang proseso sa educational loan ug pwede ba daw ma'am duha ka anak ang makarga sa educational loan? Okay, under sa educational loan, ang qualification, parehas lang sa salary loan. So, dapat ang member at least na ay 36 months contribution. Ang siya dapat 6 months contribution within the year na prior na gi-applyan ang loan. Kini-applyan na to manually or atuon din sa opisina. Dapat before tamo adto, dapat makuha na nato ang assessment gikan sa school. Unya, ang pwede lang din nato mapa-enjoy ani maskig duha ka buok mag-asawa ang qualified sa educational loan. Isa ra gid ka bata ang pwede nato. One at a time. So kung fully paid na ang isa ka educational loan, pwede na applyan ang isa pa ka bata pero dili pwede magdungan. Okay, sige, at least klaro ma'am. And then, sa opisina ba ni siya i-process o pwede ba ni siya sa website ninyo ma'am? Wala pa tayo online ni Ana, no? So sa opisina pa na siya. Okay, sige po. Ma'am, balhin ko sa pangutana ni Ma'am Lydia Togoto. 5 years na daw namatay iyahang bana, wala pa daw niya nakuha iyang death claim. Unsay proseso og requirements og mapadali og kuha ang death claim daw sa iyang bana po? Okay, no? So, pwede na siya humuon online. Pwede po siya face-to-face ka na. 5 years na. Siguro mo ato sa pinakadoon na SSS office. Dalaon na po daan ang certified true copy sa iyang death certificate sa namatay. Kung ang claimant asawa, of course, ang marriage contract. Kana lang for the meantime. Okay, sige ma'am. Thank you po. Pero unsa ganito ma'am, kining death claim is dapat i-process sa opisina gihapon or naana ni siya online ma'am? Naa siya online ma'am, pwede siya online. Okay, sige po. Thank you, ma'am. Ma'am, laing pang pangutana, bahin ni siya po sa kining salary loan. What if daw, ma'am, wala nakabayad ni adtong mga niagi nga loan, like 2 to 3 years na daw, ma'am? Pwede ba daw maka-avail sa condonation program sa SSS? Pangutana ka na, ma'am, ni Patrick nga taga Davao del Norte diha sa may New Corelia. Okay.
Nakapadayon ato ang condonation program no sa salary loan. So apply lang mo online na nato dapat applyan. Kanang giingon nimo na between 2 to 6 years ang loan qualified kaayon siya, so apply online. Okay, sige po. Thank you ni Ana, ma'am. Pero ma'am, unsa bay prosese anang condonation or unsa bay kanang benepisyo ni Ana kung dugay wala nakabayad sa imong loan? Unsay mahitabo ana sa imong loan, ma'am? Sa under sa condonation lang good ma'am, kung ma-fully paid na to ang existing na kuan principal and interest, makondone na ang penalties ma'am. Usually ang penalties bako na siya kay kuan na siya ma'am 1% per month of delay. So mo jud na usually pag dugay na imong loan mo na may pinakadako na amount ang gawas dito. So makondone na meaning dili na sing loan. Okay, sige po ma'am. Balhin na pud ko diri sa pangutana, murag daghan-daghan gyud yung pangutana karon ma'am. Pangutana po daw sila ma'am kung paunsa po daw ma'am kini gani mag-change og details diha sa online kay naaday ubang numbers ug email nga dili updated, gumikan lagi pagsugod murag nakulbaan, dili wala pa daw gihapon na update ang ilahang kining mga email ug contact number, di pa daw mao ma'am. Okay, so gamit lang mo sa Form E4. Kung maglisod mo sa online, adto mo sa pinakaduol na SSS office using Form E4, dito ninyo i-update inyong mobile number o email address. E4 ma'am no? Yes po. Tapos dito sa opisina na i-process ma'am? Yes po, sa office na. Kung dili sila makalisod online na. Okay, sige po. Ma'am, naapa po'y pangutana din gikan sa ato ang listener, atong paminawon. Anak ko'y pensyon na suspended kay kuno pag sarang mag suspended wala kakapile og akop. Karon kay adto na ko ma'am pakita na ko si staff sa akop namang no kapile mo og akop ma'am gi suspended na ko ninyo. Ay sir kaning ngayla kog sorry sa inyo sir. Nganong sorry man ka? Sa tapagian ko nimo yung sayop diyan gikuman sa ako ang suspended. Ako mga imong suspended doon nga anyom na sayop. Nakaroon na sunod bulan lang ka mga kwanser. Tutupat tulo ka bulan kung wakoy pensyon. Ikaw kuno isa ka bulan ka di ka masulda ano sa may makasulti nimo. Muto ang ikon sa iya nga. Ngayon lang yung sorry sir. Bala ka dili ko pasaylo dito ka pa pasaylo yun. Tulo ka bulan wala ko'y pensyon. Yung sa mga maintenance ng siya makaon ako. Mura pa ako nga muna akong isa ka na po sa laing nga kuwan po nga official sa kuwan. Isa na po akong gusto na ko duulan nga masulban akong problema. Sige sir. So yung pangalan ng pag-asa ta sir? Leonardo Tunao sa Malatibas, Panabo City. Greta no, ang pangutana ni sir is bahin sa kining iyahang pension. Akop daw ma'am, na-suspended daw ma'am. Unsay rason ana ma'am? Usually ma'am kanang wala naka-silent akop. Gikan na si sir sa ako gahapon. Okay. Oo, so opo, so gikan po siya ilustre kasi dito man siya nag-akop ma'am. Wala ko kabalo kung unsay nahitabo ma'am kay kinanglan ko sa korte gahapon. So nagdali-dali. So gi-refer na ko si sir sa baba. Opo. Para makapangutana siya. So naanggid siguro somewhere ma'am na nahitabo. Muna finally murag the other week lang yata siya nakaano gyud gipa-refile ang gipa-change ang akop. Muna siya ma'am. Usually ma'am ang akop ma'am will take 2 months gyud para masulod balik ang pension. Well anyway ma'am ma-accumulate na iyang pension. Wala jud ko kabalo unsay nahitabo ma'am pero siguro somewhere na agi pagkakamali na nahitabo ma'am. Okay. Karong adlaw ma'am mangutana sa ko sa Ilustre branch. Kung unsay nahitabo ma'am para ma-explain ako kay sir. Pasensya lang gid gahapon sir kay medyo nagdali na mag-hearing sa court.
wala ko kabalo nga gikinanglan dahil kumuadto. Okay, sige po. Pero at least atiman, natubag po to initially ang iyahang kining pangutanan. Salamat po kaayo ni Ana Ma'am Greta. And we are hoping po no nga unta makining atubag nung unsa to'y nahitabo gyud po nga nung nasuspend ang iyahang akop. But anyway, salamat kaayo Ma'am Greta. Basin na mo yung mga announcement diya sa inyong opisina, ma'am. Okay ma'am, i-announce lang po na mo balik amo ang service office NCCC Mall 3rd floor. Ang operating days niya is Tuesday to Saturday during mall hours. Okay, sige po. Ma'am, advance Merry Christmas. Nakauna gyud ko, ma'am. Ma'am, good. Matag po imo. Wala ka, ma'am. Okay, kagid kayo. Imong panahon, okay na gyud kayo, ma'am. Good morning, Ma'am Greta. See you soon po. Okay, and advance Merry Christmas sa ato ang mga taga DXBC o sa ato ang mga members. Yes, ma'am. Thank you po. God bless po. At nakauban mga kasama si Ma'am Greta Quayle of SSS Bahada. Straight to the point.